welcome to my channel. For today's vlog guys, namin diri nagsuri-suroy mi sa kadagatan guys. Init kaayo ang ato ang tubig guys, kay hugaw pa siya, kay hunas pa man. Dili sa kani gapon balod. Sa balod daghan kay hugaw guys ang dagat. Unya hubas kuan pa gyud hunas, so unya siguro dapit ani mukuan na ni siya mo taas na ang tubig. Agoy inita yap dosa sa kong panit, wala ra ba ko nag sunblock. Wala ko nag-lotion guys, o sunblock. So, nainanginhas dito guys. O, ato na to dito. Tara. Unsa na ilang gipangwa diya? Mangutana ta guys. Unsa na ilang gipangkuan dira? Kuan. Mga tuyom. Tuyom? Si tuyom. Guys, madto mi dito sa nanginhas guys. Mangutaw, dagan sabot ko. Ang dagat. Na, unsaon na pangaligo aning sagbot ng kayo ni? But dapat ang tagiya sa beach resort. Gikuan unta nino gilimpyuhan. Oo. Mo ni ang Talisay Beach may ginawa itoy tao. Dili. Ha? Ay, sa lisay. Oo, man siguro na ko. Amot lang. Ay dili, ang but lang kay kuan suon man ka. Nang iro guys, nabigaon guys. Hi. Kuy kuy. Na, mangutana ta diri. Unsa ni lang gibang grabe ka init. Huh. Baho ang parat no? Dagat. Lagi. Isod pagbog taba nga. Dagat man ni. Lagi. Kapal kayo kay. Nawong ka uwi. Ikaw gani, katlo kay ni ba? Naro unsa kan ilang gikuha no? Ilang gi pangita. Hala na ay kinasun. Pero oh. Na. Lord. Ay kuan. Kanang na ay upat munong ko buktiin. Nara guys. Unsa di inyong gikuan dong? Isda? Ah, wala lagi mga kuano, mga kinasun wala no? Kinasun? Naday kinasun diri. Wala eh. Unsa wasay-wasay dong? Ah, Ay. Makitaan ba di ay? Yara guys. Wasay-wasay daw ilang gipangita. Unsay wasay-wasay? basta kay wasay-wasay. Unsa na to pagpangita no? Mangita ka balong si wasay-wasay. Hindi lang sa mga itang tan or tagod. Guys, kainit ka ayo. Yara guys. Yara guys. Ito, naidagan nanginhas guys. Ito pa man eh. Wasay. Kinasun daw nga wasay-wasay. Kuan guys, ang black. Wala eh. Naman dito, wala yung magkusan black eh. Dala na ga eh. Dari ta padaplin mi guys sa landong ni guys kay grabe ka init. Sakit sa panit. Wasay. Wala mangut ko kasan black guys oy. Hindi na lagi nila gano. Oh, walay tawo. Di banana guys, aman ni Monte Para. Dati ka para. Wa ka nagdala di ay. Gamita daw ni oh. Pwede man na panlalaki, universal man na. Na, universal man na. Dili ko ngayon ka. Hindi ko ngayon na. Asa gidalan. Dari may agi sa dalan. Tarong sa nako kong shoot. Kapoy mo pudi ang bright. Pawala kay. Pawala sa kuan. Sa kabusog. Pawala sa kabusog. Nami diri sa highway nag-agi. Wala man dito sa dagat kay init kayo diri kay dagang mga kahoy. Makuanan ra. Kabira na ta sa mga kahoy. Diri man ta sa una to nagpanoy nagkitir may nga kusog king hangin nga nagdekoritan nga. Nag-ulan bitaw nga basa balik ta pag dekorate. Oo. Function hall nila. Kasal mo sudo sa pangkuan ka. Oh, kasal. Diri gi-held ang kasal. So guys, pabalik na mi dito sa muang cottage. Kay nindot karon nga pagpangaligo guys kay wala kayo nang haligo, gamay-gamay ra og tawo. Kay og ito nung nag-December guys.
Pati yung daghanag tao guys, diri. Ano ni chef pa mga tsunami ka na. Para mo to guys. Para mahadlok ko. Madlok ang mga tao guys, kay katubitong kusog kay ang ulan guys, nga gidungog mag-tsunami. Mao to nga, mahadlok siguro mga ubang tao nga mga ligo. Simbako lang pud palayo eh. Di pud siguro na mahitabo. Wala may tsunami ko ay linog. Nya na may linog. Hindi mo kaya. Alright guys, happy kami naabot sa mo ang destinasyon. Karon kanin nindot kay walay sounds, kaganina na sounds, ang sound ako wala na. Ikuan na to na ko i-mute. Kaya naaman siya sound. Akong pag umangkon diri natulog sa sakyanan sa kong manghod. Dara among single. Dara guys among single. Dara akong pag umangkon. Ito natulog anti para. Nag-inom daw na siya tambal. Ang katulog. Ambot unsa nga tambal yung giinom. Nga nakatulog man siya. Uwi ni. Katulog na yun. Kapoy siya sa biyahe. Biyahe. Ako yung biyahe. Agoy na sounds. Ito na. Dito lang. Isi-post mo to. Amaw. Wala na. Nana ko yung nasi Basim, si Katawan no, si Utin. Ito ba? Medyo pili na. Kita ba? Oo nga no, si Juicy, pasaran ko, Sim, ito Katawa. Ito ang lang naman. Basta hindi. Ito ba? Tawa. Ito. Itlaw. Bulag sila, bulag. Ano butang nga? Alam mo nga buwan niya biya to di bulog mo. Anong kanso bulog ka to na ko. Ikaw ka ito. Ano ka tuloy? Kaming duha, kaming duha. Awa? Oh, kaming duha gatod nimo. Ya, gilakaw. Wala naman siguro yung suon, daddy Loy. I-connect na sa Bluetooth manang. Ano lang sa phone? To na wifi dito oh. Maabot ra ng wifi diya god. Magkunti ganina ko. Na naman daw. Ano? Ano ba? Bigas siya. Uy, bito manong naman ni diri. Iyo. Ha? Abi na ko di mo ngapas gani. Dili uy, birthday Motherland. Ano? Ako sa ning igo. A few moments later. Guys, lima ang tugtog. Undang sa ayaw, guys. Ah, di na ako masayaw, eh. Dua, insert naman ka. Pagilang dyan. Singko, sumot buot. Di pa rin atong sa kuwait ko nag-vlog, gwapo kay pagkatugtog. Vlog ko na, ay di pa Ning sagol. Ning sagol, magutong isa, oh. I-vlog lagi apon ko. Ay, ito singko. Ang usog, eh, dili magpalupig, ngayon po siya. Dari ko. Dala di ka tuba. O, turo utam, is kayo. Inom mo tuba, ma. Naan na, te. Tago mo ito. Ha? Tagay ko. Tagay ko. Sibo ga, din. Wala ko. Gabi ka lagi. Guys, balhin ta diri, guys. Kay layo, kalayo ta sa sounds, guys. Yan ali ko. Mau dia pun lagi pun. Ha? Ah. Tuba. Gabi.
Against the light man ta oy. Ikaw willing ba? Nangita yun. Nangayag. Nangayag. Pagi nga ng bitin mo. Ang ka, walang Ang bonus niya to siya. Nagkukod. nagko na. Wala, pagkadugay mo ka, nagko ba? Getsun guys, hindi na siya kanang crispy ug panit. Dapat ko, rice cooker. Ayun. Tigaan ko bulos. Nga unta. December. Napila ba? Nakuan ka. Oo, busim ko. Napuno mag sunflower. Napagitin man din. Saan ako ni bakuan karon unya ano. Napun ako napuno og sound. Doon ka to si mong kwarta niya. Sa kalay nga. Abi na mo kung tigil mong mesin. Sus, may ko na eh. Hindi mo ko gabi ang nagkali mo sama. Pag uli na ko na, tapon. Oo. Ano ko? Oo. Lugas, lesipan. Oo. Ang gagawin. Ito na magalay. Ano pa lang ito, managawa ka dito. Diyan ta. Sumura na yan. Uli ko. Dilibis na. Nabuang na. Ako. Nga lang, mag-uli na ko. Mga anta guys, at kung pulutan, Uli ko. unod og kanang pan sa baboy. Mara ba ni ang grabe kayo ug Upan, yan. pambok Ito ba? Bamba, yung mama. pan sa baboy. Saan ko? Ay, gabi po. Yun na kay Ay, saan? Oh, yung saan na ko? Ano usan na? Yan ko nga. Saan? Hindi ka magbalik. Hindi ka magbalik. Ibigay? Grabe kita. Luwan kita. Luwan na ganyan. Lagi? Ah, Oo, ito. Sayang kayo no? Oh, ito. Sakto dito. video. Kala ko ito lingon. Ha? Sayang ito. Ala, gabi ito. Bakit ba kayo nanonood ito? Tingala ko pag-tune nga, sobra ko. Pag-tune nyo, ako nyo siya. Mo nindot karon iligo guys kay wala kayo tao dili kay sasaw. Usay man gud deris ang katis sa puno kay tanan. Binibisa sa? Karon arang-arang kay dili ra sa puno. So okay ra ang pagpangaligo dili ra sasaw. So guys diri ra taman kay napuno og sound sleep and right guys. So saan ako ni pagkuan karon nga walay sound si mute na siguro na ko ni. So bye everyone.